Ang ato ang sektor, nga ako membro man po ko diri sa Arbida, sukan ni atong ano sa ko na membro 2012, 2011. Sa dihang ako na ang gisaligan sa among pamilya nga mo dala sa among basakan diha sa San Agustin. Muna nga nakita po nako ang mga sahay lipay ta. Karon malipay gamay kalipay. Lipay mangyapon pero gamay kalipay kay mubo mang presyo sa humay. Niabot bitaw sa una nga college ko, ang presyo sa itong humay nasa 14, 50. Unya, niabot siya 25, 24, nagdugay siya sa 21, 22, apan karon nagdugay siya sa 16. Mura og ang tanan ni saka na, ni taas ang presyo. Pero ang humay, lisod yun kayo isaka. Ang bugas pa noon, dali ra mo saka. Pero ang humay nga gibaligya nato, mao ni ang mga butang nga ikalipay na lang po nato nga bisan tingana nga naman kini nga to we are the modern heroes, farmers, especially rice farmers. Nga naman pila ka balay, pila ka pamilya ang gipakaon sa tuang produkto nga humay nga mahimong bugas. Mo na nga we ensure gisiguro nato ang kasiguraduhan, gisiguro nato ang supply sa bugas dinhi sa atong lokalidad. Ug sa ingon ni ana makaingon ko, let us be proud of that. Basin pa mang na mga imported rice, pero kita mamili jud ta og ato ang produkto. Padayon nato ning pagabuhaton bisan pa man niubos ang presyo. Uban sa paglaom nga kining pag-ubos sa presyo temporaryo lamang ug aduna pay maayong mahitabo kanatong mga mag-uuma. Palakpakan. Nitong niaging tuig nagkastoryahan na mi sa tuang Sherman. 2021 December dinhi ko nagkastoryahan na mi. Matod pa ni di ba ni mo nilisdan ang amuang administrative building. Mao to nga ako ang gilihok ang request sa tuang Sherman o karong tuiga ato ang masaksihan ang pagbarog sa atong new administrative building worth 5 million pesos.